today's video guys, akong hiluto ng ang bana. Because kaganina lang palis kanang na hayang ba siya kay nagdayong sila sa lungon kay ikarga na mo sa sakyanan kay mo uli naman mi diri sa Daguhoy ganina kay naman lagi may kuhaon nga patay. Unya nag-arsa sila sa lungon wa goy sod guys kana bang stock ra na mo dinhi ba. Natiklo man kanang pagnaog niya sa hagdan ba ang iyang sapatos mo kay medyo taas bitaw siya og kanang likod kanang murag baga ba ang iyang kuha niya natiklo siya sa hagdanan. So mao to guys nga na kani siya nga sapatos man good guys kani aray kani siya baga siya og ingani ba baga siya na ingani god mga pila ba ni siya ka inch na ingani siya ba baga siya og tumbanan niya ang among hagdan po to kay mura siya gagmay bag-ang so natiklo siya guys pagkatiklo niya nahayang siya mo to nga napakug yang og may gani kay koan salamat sa Ginoo nga hinay ra pud siya niya iyang likod ug iyang kining bat-ang moy nagsakit hasta yang tiil karon so wife's duty. So atong hiluton natong bana guys ay supposed to be magpahilot nta siya ni Ate Lobby. Shout out ni mo Ate Lobby, thank you. Pero kay sige magtawag ni Ate Lobby ganina oy busy siguro si Ja. Makontak man si Ate Lobby pero dili siya mo tubag. Shout out ni Ate Lobby. Nangaligo di ko na sila maong di mo tubag si Ate Lobby ganina Ja. Nanawag ni mo? Nanawag si Jack kay pila naman to ka miss call nangaligo dahil sila guys. So shout out ni Ate Lobby diha ang among kinakusgan nga Ate Lobby. So karon kay wala man si Ate Lobby, ako ang mag-duty. So ako ang maghilot sa ang bana kay mao man usam na party sa trabaho sa asawa guys. So karon atong hiluton ang bana. So i-plaster sa nato ning camera guys para makikita mo. Let's go. Okay, so hi guys, naghapin rami diri sa ubos sa foam kay wala diri ra gud pod. So karon hiluton na to ning atong bana guys. Ani likod. So ako guys, tagsa radyo ko mahilot ani nga akong bana oy kay kanang bughaton manggod ko guys ani akong kana bang mahilot na siya ba tibuok balawas ikan sa uong ato sa iyang lapalapa. Murag ako ra poy luya. Mo ni nga. Wala jud ni ba? Kanang season ra ning paghilota. Init mo di mo ani kay. Ano? Wala kang pakasakit mo. Bato ka ng tiyan. Init ayo mo ni. Ha? Bundak naman. Sakit na diha. Yan po sa. Ala. Shout out sa mga asawa nga mohilot og bana diha. Comment mo be kung inyo mohilot ba pud mo sa inyong bana. A few moments later. So guys, magpakuha kog dahon kay itong iha ko. Kay sakit ni. Sakit yan mo. Ito diha mo katabot.
A little longer than a few minutes later. So guys, mo ni kinabuhi og asawa. Wala minute. Bao, butla sa ka mo. Mana guys, sa nagkuha ko ani kay kanang maghakop ta ang hakupan. So mo na siya guys no, dili lang panahon sa kanang kuan ba. Kining kami niyo onjo, dili lang panahon sa kanang maayo maglawas, dili lang panahon nga kanang healthy mong duha, dili lang panahon nga sa panahon sa lipay-lipay, pero panahon sa mga kapiangan o panahon sa mga panuhot, syempre na gihapon ka nga mag alalay sa imong bana sa usahay mapungot kasi mong bana, amo kay choice, imo man nang gipili, imo man ang bana, lisod mo pug imo nang iuli sa imong ugangan. So ang bugtong na lang dyan natong buhaton na agwantahon tong bana, kay gagwanta maputa sa tong bana na atong pagkabanhaan sahay. So agwantahon, isig agwantahay lang gitaan. Isig ko lang ta ba, isig adjust sa ato ang mga kanang itong mga batasan, yan ang jud tay mga batasan. Iya man jud ta. So mo na nga isig adjust lang kanang na imong gipili nga bana, wa maka tuka kay para mo na ipakaslan. Bay mo man ang choice nga imo nang gipili. So panahon man sa kasakit man ug sa kalipay, sa maayong lawas man og doon na may bation ng lawas. So mag-inom na jud mo guys. So mo ni karon nga na siya gibati. So ato apa nga timanon, hindi po ta mabasol. Ay, hindi po ta mabasol ba? Hindi po ta kamahayan. So at least na ato nga timanon. So sa mga nagplano nga magminyo diha, hala pag-practice og hilot, jay. Dito sa akin ito. Nya demanding pa kayo kay padugtuot pa kuno. Na sa mga babae diha nga may lang magpagwapa na pag-practice pa mong paghilot day. Kaya gining kami niyon basta di ka mao mahilot makamaog ka. Nga na dyan na siya jay. Ito ubos. Ubos. Ikapoy na ko guys. Mara ko punet ako tukuran ka dira mo gud yang likod may nakuan ba na parang siya na kanang nga na nahiyang ba wala na mo bidyuhi ganinan tatong na bidyuhan to kay narato nakurat ko guys gara-gara ka diha na gara-gara pagligon kay na batan kong ba ang asawa? Char lang. Many hours later. So guys, mo ni siya gitawag og dahon sa Gemelina. So gipahawban ni na gihawban sa kayo ba gingan na kay ihakop. Yes, para makakuan sa panuhot ba unya human banganan ni ani banganan. Good. Ni? Matagat mo guna og banganan. Kana ra? Sige na. Isa da Ano po ba? Guniti ko no. Ayo. Ito init-init. Hindi ako. Ang lawa na kuman. Hindi ka na. Ang doktor ang ginawa. Ako naman, dinabog na, huwag na may hapas. Sa Magic Bangan! Hindi. Kung gusto rin ng matagot. Tagak ko, ganun bitman. Kanina. Bangon be. Ang ginawa. Di, bangon. Yay. Isa.
Tabang. Tabang. Di ba? Di ba? Di kabot. Kayo magkabot. Di gani mo bang. Tara. Okay, so manang ato ang duty. So magpahuway sa siya na guys, mahigda sa asatang samtang nga kanang nagpaabot pa sa lauoy, kaya nagpalauoy ko para maiyang higopon. So thank you so much for watching. So sa tanang mga asawa diha, saludo ko sa inyong mga serbisyo, no, kay di gyud lalim ning di jud lalim ba ning trabaho sa asawa, no? Di lang manghinlo sa balay, di ra magatiman sa anak, hasta bana po datiman nun. So shout out sa tanang dakilang mama, dakilang asawa diha. So thank you so much for watching. Thank you so much sa tanan nga nag-subscribe again. Thank you so much John sa inyong pag-support sa ato ang YouTube channel. And sa wala pa mag-subscribe, thank you so much na sa inyong plano nga mag-subscribe. So i-click lang ato ang subscribe button and hit the notification bell for more updates. Thank you so much. Bye!